Gibansay sa Cebu City Police Office ang abilidad sa pag-manage sa kapulisan sa usa ka hostage scenario. Pinaagi sa usa ka simulation exercise sulod sa Cebu City Hall karong Martes, Abril 22, 2025. Ang maong simulation gipahigayon isip preparasyon alang sa umaabot nga piniliay karong Mayo 2025. Gani, gipaningkamutan ang hugot nga pagpatuman og seguridad sa Cebu City Hall. Ilabi na nga magsilbi kini nga canvassing area kung asa ipangbutang ang mga balota o ang automated counting machines kon ACM. Gawas sa hostage situation, gibansay sab sa kapulisan sa pagresponde og bomb threat situation ug pag-activate sa civil disturbance management. This is just for us to determine kung maayo ba ang ato ang communications, smooth ba, no, hapsay ang coordination, and existing ang mga equipment nga itong gigamit para abot sa adlaw sa piniliay makaingon ta nga anda mo respondi ang tanan nga mga security na itong forces. Nagkanayon si Makatangay nga dili mo mino sa 1,500 ka mga police personnel dayong piniliay. Nakig-alayon sab ang ubang mga nakadaiyang security forces sa Sugbo sama sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office, Bureau of Fire Protection ug ang Joint Task Group sa pagsiguro sa luwas nga 2025 elections. Kini, bisan pa man nga luwas ra ang milabayng eleksyon dinhi sa Dakbayan. We were done conducting a communication exercise sa mga polling centers nato. We have also earmarked a number of personnel who will be deployed sa mga polling centers to secure the ACMs, and nasayod man ta nga kalitanan i-deploy ni siya, i-distribute na siya many days prior the actual nga piniliay. Sa hilisgutanan gihapon sa seguridad, nagkadayon ang CCPO nga duna na sila giilang suspect sa pagpusil patay sa usa ka babay nga pasahero sa motorsiklo sa Cebu Business Park niadtong Abril 14, 2025. Asoy ni Makatangay nga bisag dili pa nila hingpit nga mapagawas ang impormasyon bahin sa suspect, pasalig niya sa publiko nga kumpiyansa sila sa ilang impormasyon ug nakuha nga mga ebidensya. Nami suspect, yes. Isara, ma'am. Sa pagkakaroon, no, napay-identify isa, but the-check me kung kinsa pa ning uban niya ng mga puyo pa. Karon kay naamang gi-witness ni Ingon nga nagi-attempt nga kawatan siya. So, we'll take it as that at this point in the investigation, robbery dito siya resulting to homicide. But then, anything can happen in the coming days. Nagkanayon si Makatangay nga sa ilang hot pursuit operation na sayran nga posibleng anaa pa sa Sugbo ang suspect. Sa pagkutlo niining balita, nagpadayon gihapon ang CCPO sa pagsuta sa mga CCTV footage ug sa pakig-alayon sa ubang mga nakasaksi sa nahitabong krimen. Kini si Eliza May Piniranda, alang sa MyTV, Cebu.